Ang kinabuhi sa tao sagrado, sukat sa higayon sa pagbabdos. Ang atong simbahan nagtuo o nagtudlo nga ang kinabuhi gasa gikan sa Dios, sukat pa sa taguangkan sa inahan. Aduna na kini kalag o katungod nga mabuhi. Ang aborsyon supak sa ikalimang sugo. Exodo 20:13, ayaw kamo pagpatay. Ang matag tao bisan anaa sa taguangkan gihimo sumala sa dagway sa Dios, image of God. Sa Henesis 9:6 gibuhat ang tao nga ingon gayud sa dagway sa Dios. Si Salmista David sa Salmos 139:13, bituaw, ikaw ang nag-umol ka nako sa sabakan sa akong inahan, o sa tudling 16, nakita mo na ako bisan wala pa ako matao. Sa Jeremias 1:1-5, sa wala pa ako gani, ikaw, sa wala pa gani, ikaw lalanga, o sa wala pa ikaw matao, gipili ko na ikaw. Matod pa sa atong Ginoo. Ang bata sulod sa simbaha, sulod sa sabakan sa inahan, buhing binuhat nga mubati kay sa Lucas 1:1-41, sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, bilihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Mao nga ang kinabuhi nagsugod sa pagbabdos, ug ang Dios lamang ang adunay katungod sa pagbawi iniini. Ato nang mabasa sa Jeremias 1:21-8. Ningon ang Ginoo, ako ang Ginoo, manghatag kaninyog higayon pagpili sa dalan paingon sa kinabuhi, o sa dalan paingon sa kamatayon. Si Santa Teresa sa Calcutta, katong madre nga nag-alima sa mga masakiton, mga way kapuyan gipapuyo, mga panggutom gipakaon, mga giuhaw gipainom. Matod pa niya, the destroyer of love and peace is abortion. Ngang kinadak ang tiglaglag sa kalinaw, mao ang abortion. Mga dakong sala nga ang ubang mga nasod naglegalize ni gidili kini sa balaod sa Ginoo.